Good morning! Hello everyone! Welcome back to our channel. Karon mga guys, padung ko sa bugo mga guys. Unya sa dihang magpatubil na ko mga guys. Naon sa man nga dili man maopen ang ako ang tubilanan sa gasolina. Oy, niungot man ang iyahang takob. Isa kung saan na napugduot mga guys, dili na gibintaon ma-open. Unya karon alas 8 na pasado, hapit na alas 8 pasado. Kanang nako sa Yamaha. Nako sa Yamaha mga guys kay magpa-service ko ngano ni akong motor nga di man ma-open ang iyahang kuwan. Oy, niungot man siguro ng iyahang takob. Atong tanawon mga guys ha, ang ako ang problema sa akong motor. Nako si Yamaha. Tanawon na to ang ako ang problema. Tuyogi ko ninyo mga guys. Nay, bigit siya ma-open ay. Bigit siya ma-open. Mao na akong problema ron. Nadugay hinoon ko mga guys. Nagpertira ba yung inita? Nananay kaduhan ako ay paabot sa alang open. Mga guys, nag-open na sa bintaon ng Yamaha. Nana sila pagpagawas na nila ang ilang mga ayuno. Open na ang Yamaha mga guys. Pero nag-prepare pa sila. Mga guys, open na mga guys. Pero wala pa magsugod o kuwan mga guys, ayo kaya nagpapagawas pa. Open na sila, wala pa sila muayo. Gusto naman ka na eh. Lara kung pagkumahan ko nga guwapa. Uyag. Hi, opening vlog. Hi. Dugay na kadiri day no? Tuan, tuhan na sa kato ikapi. Asa man mo ano? Ay, di uli na? Sa uli. Tapos bukuan, tapos boarding house. Asa kita ba? Dili dili. Diri na sa center. Di ba abi no magpauban no ba? Ah, dili. Monday, 1:40. Hi. Hi. Aso ka ron tunay? Ato lagi ko buko. Uli kay Judy. I-absent ko kay na ako ito ang nagdulagi na ako ito kay na ito may problema sa basis nito. Eh kung pag Uyag, Curtis naman. Lagi sa problema. Hi. Kuha lagi mong motor dai. Nagkuha naman ko. Katunging-unging. Ako sa buhay kita ka na imo dire ba? Ay, ako'y lisensya. Nagkuha pa ka. Nindot ang itipida yo. Sa kamo lang kauban. Kana itibing nga white ba? Nindot. Sula sa dito na eh. Bye! Bye! Salamat! Salamat sa dante. Salamat, sige. Balik-balik mo. Sige po. Thank So, you. balik ka sa Dili sa dibo. 2 hours later. Have a Manapog panagkot mga guys. San Vicente. Ya padung nasapud ko sa kuan mga guys. Padung ko sa City Hall. Napito dito. Selfie. 1 hour later. Nami diri sa Di, kanang kono Usay nga siya, diri nga lumber mare. Sa nga na nilang yan. Hi Sam.
Inahay. May hapon. Shut up. Kasi tawag niya doon na din. Mimi. Shut up ni Mimi. Hi Mimi. Lapit pa ka din? Hi. Nanami dire. Yami Don Pedro, Itamik pa. Nami sa Don Pedro. Nangita mi ubaw. Will I be here next year, or are these my best years yet? Was looking forward to being important, but I'm not important yet. If you put Hi Sam. 20, ako to 90 eh. Hi Sam. Halika na malo. Dagat pa ito. Lagi? Ako may dagat pa. Dagat mo pa rin para ako na. Oo. Ang panggabi ba? Kana di ha, mo na. Pagkitiran din ha. Hi. Kana nag Bayon sa diya? pagkitiran, nag-hire sila ako. Computeran? Ah. Hire sa bike. Sinasam nang Hire din dito. padong na sa nato. Hire ko kasi tayo na to, balik na. Dili padong naman nga to sa ato. Oh, masaka na nga to. Hire sa to. Ah. Balik ko saan. Merkado sa Hagnaya. Masin. Kare hara. Na, masin. Kaya, unsa may kapalitan? Kato na halo. Kato lang dahil. Baboy. Ayaw! Ayaw, Bi. Bahaw na. Di pa na makaon day. Huwag kayo kuanday ka ng bubuhunon. Tiyan? Hindi lang. Ay, hindi ko na natin. Kari, 1.4. Kato na na. Oh. Panit. Kubal. Pagkapin nila na. 356. Oo, nalay amo kay. Baka si Kari, 360. 365 na lang na. 5 lang. Huwag na lang na, oy. 360 na lang. Sige. 360 naniwan. Oh, adobo kat lang palihog ma'am. Dakoy ko gusto na be. Ayun na lang. Kani imong kuan sa buyas tagpila. Bombay. Tagpilang kilo sa Bombay? 50. Ha? Mahal na dire. Tagot sinta na nastasyon. More moments later. Pasabak si Inday Samsam. Hi Samsam. Hello. I-shout out imong mama ug papa. Na hi pa. Ah, mama. Hi Mimi. Ina hi Mimi. Tawas Mimi. Mimi Adit. Taga Mimi Adit ba? Kusga kay di siya kadungog. Kusga. Na hi Mimi Adit. Kusga kay di kadungog si Mimi. Hi Mimi Adit. Hi, Mimi. Ade. Mm. Hi. Ay. I know. Now, How are you? I love you. Na I love you Mimi. Pwede I love you Mimi. I love you Mimi. CR. Nindot na taog. CR. CR. Oh. Magmasa si Uncle para nindot na taog. Ang say nindot? CR.
Taod ng bawl. Mana sila klubangan. Tistingi sa. Tara. Ug mo agas sa bana. Tubig. Ako ug tubig. Scream, is it cold? A happy end. If the world gets me where I'm supposed to be, will I know I've made it then? Buhi inis ki buloy ayaw sige gunit. Buhi inis ki ay. Ayaw lagi pamaak ba? Ay papaak kay nanya kay rabis. Ono ki buloy? Ha? Oh. Nay, push ko, Nay. Time pa ha. Ayaw sa. Time sa. Good morning, be. Ay, gamay taong pakugos ay. Good morning mga guys. Welcome back to our channel, 9Nets TV. Inahay. Hi ba? Hi. Inahay, Mimi. Tingog dayon. Hi, Mimi. Hi, Mimi. Miss you. Miss you. Like you, Mimi. Love you, Mimi. Tanos kamera, aron kita si Mimi. Ha? I love you, Mimi. Kusga, di kadungog si Mimi. Kusga lagi, o siya kadungog. Ay, imurang gihigaw ha. Kusga, tingog. Love you, Mimi. Love you. Miss you. Miss you. Namiron diri mga guys, nanguha mi og kanang guys sa kamote. Atong tanawon si pareha kay nagkuha og guys sa kamote. Hello pare. Nanguha siya guys sa kamote kay akong dadon sa Mandawi. Ha? Dadon Mandawi kay kinilawon. Hindi ko nanay. Ha? Hindi ko nanay. Asam sa bobiro. Ako nang biro sa. Maligo. Ligo ito sa. Daghan sila kamotihan. Tanolo. Daghan sila kamotihan guys. Ngayo ko. Naibaka guys ay. Naibaka gitugwayan. Bayan? Gitugwayan. Pipod pa, Lolo. Pipod. Tuna na pre ay. Sakto na na. Daghan na kaayo. No, daghan kayo yang kuha. Padugang dugo. Tawo guys, perting daghan na guys. Guwapa kaayo. Sunag ko niyo pipir bagya o karo ko siya nga anak ikubag. Gusto no sa gahon sa kirubog na undahon. Pakan ko dapat. Tabay nilang Bernadette. Ulo ko na di. Lawom kay sana no. Di. Wala lang. Ilang tabay. Atong pagbagyo, wagid sila problema sa tubig dire. Kaya na sila kaugalingong tabay. Abo dito pa tao. Kami dire nabongbuang og dagandagag sa tubig. Presko na. Presko na. Yun, sugot ang lawas na. No na ito.
Kausara day siyampuhan. Ito lang, te. Kaduha kay di mo gawas balik ang baho. Kaduha dyan na samno. Di man. Wala pa mahuman. Kuskusog, tinood. Yan lang. Pero humot. Parang humot bata. Asa ko yun kami. Nga naman na nasudlan ng danggan. Nanam din na siya. These things take time. Mom and dad, they have a good life. But what am I gonna do with mine? These things take time. Mom and dad, they have a good life. But what the hell am I gonna do with mine?